You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen to two millennials rant and dish out unsolicited advice like it's our full-time job. Hello, hello, hello. Yes, hello sa tanan. Kumusta? This is episode 143 sa Dili Ni Advice. How are y'all doing? Yay! Yay! Unta okay lang mo tanan, okay lang tatanan ninyo na the gas prices that we have talked about in the past have now increased and now happened. Those were not fear mongering. Those were just realistic predictions. Mo ba? Economist. Realistic prediction? We've arrived. Gani no? We've arrived. Oh. We're Philippines here. is the high sa tawag ana kadang siya ang pinakadako gi-increase sa tanang ASEAN countries. Oh, nakita na ko. Almost 96% increase. Mo ba to? Whatever the percentage is, basta kay ma-feel man na ninyo, 'di ba? Ma-feel ninyo. Mag-bike na mo, Mag-scooter. Electric scooter. bike to work. Hmm. Para dili pod kayo mo sington, i-consider ninyo ang e-scooter, electric Mo gani, scooter. Pero naabi ako nakita ang real na ang doktor kay naga-bike to work siya. Doktor na gani na di mo maulaw. Kwartahan na niya, doktor na gani, tas naga-bike to work siya. Although I'm worried about kay nagadala do siya wet wipes permanente. So it means dili jud siya malikayan nga masingot jud siya. Oh, dili gihapon, baho gihapon ay kanang depende sa imuha kung unsa ka naaman pod na sa imuhang biology kung unsa ka kabaho kung sington good ka. Okay na may mga sington nga walay baho. Oh, naa. Oo. Naay Naay mga mga taong sington nga baho. Bisan naligo sila. So, Tinuod. So, i-consider na ninyo kung mag-bike to work mo, expect na lang na, mo lagi na, mention na to na nga, unta na, alagi liguanan. Kaya di na lang ka maligo sa balay. Dito No. ka maligo sa imong trabahoan. Diba? Nakatipid pa ka sa tubig. Kay ang sa imong trabahoan ang gamiton na tubig. nakatipid pa pud ka sa ay dili day. Moingon pa utak ko nakatipid ka sa oras no, nakatipid ka sa oras. Giyon sa pagtipid sa oras. Ay, makatiwid ka sa oras. Kaya di makama-traffic. Ayo sa bagay, okay maglusot-lusot ra day ka kung mabike ka no. Lusot. Di pag-abot nimo dito, imbis nga stuck ka sa traffic for an hour, naabot ka dito, naabot ka sa imong trabahoan og 30 minutes. Amazing. So, nakasave ka. Dagan kag na-save. Okay. Money, tubig, and your time. Okay, kaayo. So, kamo, sa mga dili gusto magbike o sa mga gusto magbike, regardless, paminaw lang mo sa atong episode karon kay magstoryahan na taog, walay mga pulos na celebrity news. Pero Oo. una sa tanan, this episode and all of these episodes are brought to you by our donors. Thank you so much sa atong donors. Nga sila Yayo, Sonia, Carmen, Ter, and the Jaika Love Team. Thank you so much. Wow, kaysa na sila nga love team, guys. Joy ka, hala, oy. Grabe naman dyan na sila ka mga, controversial. Grabe. Uy, salamat kayo sa inyong donation. We feel loved. We love you too, guys. Oo. We love you too. We love you so much. Unya, gusto unta ko nga mo ingon nga unta managhan ng blessing sa inyong kinabuhi. Padayon lang. Oo. Times 100. Why not? Diba? Unya, atong istoryahan karon. Ato istoryahan karon kay guys, balo na ma-establish naman ang Dili Ni Advice as a podcast that you go to for nonsense things. So magstorya na putag nonsense karon. Dili ni siya importante sa tong kinabuhi. Pero makatabang ni siya sa inyo para ma-distract mo sa mga real world problems ninyo. 'Di ba? Instead na magsige mo guna-huna sa inyong mga real world problems, sometimes you just have to think about other people as well and mag-judge. Ana lang good. Okay, sige. Bitaw, tama. Dapat naamoy walay pulos na i-insert sa iyong kinabuhi because your brain needs a break.
Your brain needs a break, and this is your break. This is your signal. This is your sign. Give it a break. Before ta magsugod, nag-record na ka? Ay, ganina pa ako nag-record. Okay, kayo. Do. Oh. Okay, kayo. So, ang itong istoryahan karon kay si Chapel Roan. Gani. Kisa man na si Chapel Roan. Nga nung nag-viral ni si Chapel Roan, pero una sa tanan kinsa ni si Chapel Roan. Si Chapel Roan, sa mga wala nakaila, usa ni siya ka American pop singer-songwriter. Born on February 19, 1988 in Willard, Missouri, USA. Imong giingon kuno kay 1988. 1998. Gani. Bata pa gamay. Bata pa de siya. 1998. Ang iyahang pangalan na tinuod kay si Kaylee Rose Amstutz. Alright. Pasaylo ako kung namali na o pronounce. Basta mauna na. Kunya, kinsa man day na siya. Kuha na siya ka ng pop singer na pula og buhok na kulot good. Mao na ang iyang trademark, I think. Taas. Mura siya kanang naga-drag aesthetic ba? Sa iyang performances. Iyang makeup kay almost like a drag queen. Kanang campy makeup, meaning kanang over kaayo ba, dramatic kaayo ang makeup niya ba? Kanang murag drag queen gani no. Drag influenced visual style. Unya ang iyahang mga genre kay synth pop, dance pop, alternative pop. Tapos kuan kay siya no, sikat kay siya no sa mga batanon. Sa akong napansin. Actually wala ko ka-follow niya, wala ko naibalaan kanta niya, pero I hear her name all the time. Ako sad. Tas na-expose ko sa iyaha kay sa nagatan-o man jud ko RuPaul's Drag Race. I religiously watch it, the US franchise, and I've seen all of the seasons and all of the All Stars franchises. So nag-appear na siya dira one time as a judge. Dito ko first na introduce sa iyaha. And ang mga drag queen, grabe nila, halos manghilak na sila pagkakita sa iya. Diba? I'm your fan. Halos manghilak na sila magtanaw. Ingana akong reaction, to be fair. Ingana akong ma-reaction kung makita na ako si Mariah Carey or kisa pa ba? Spice Girls, Ariana Grande, Tori Kelly, kanang mga idol na ko. Kung makita na ko, ingana po ko reaction. But seeing how they reacted, murag dako kayo siya impact si Chapel Roan sa mga drag queen. Sige, go. I would sample, but I don't know any of her songs. Do you know? Ako po, wala ko'y nabalaan. So, dili sa amin mag-sample karon nga episode kay wala mi kabalo sa mga kanta. Oo, alam naman pasampulon mi ninyo, wala mi nabalaan. Di nabugo na tangtanan, di ba? Oo. O nya, basta kay ang iyahang kanta kay Pink Pony Club. Ay, actually, kadungog na ko ani, di ba na-mention ako na naadi ko kang Cheat. Kana si Cheat, sikat na siya sa TikTok na sila mga skits, comedy skits sa TikTok na office style good. Tapos, ang bida kay na-obsess kang Chapel Roan. Okay. So, nakadungog ko aning Pink Pony Club dito. Ang kabalo lang nako is Pink Pony Club. Mao lang na akong sample. Mora gina ako naiwalan. Mura I'm coming out. Marag. I want the world to know. Good morning sa imo hakin sa kasi Meya. Good morning. Wala lagi may kay sample. Mura to akong sample ay. So mo na to. Kasi basta sikat kay siya, mainstream kayo siya karon, dagan nag-idol sa dagan siya fan sa mga batanon o queer community na ginasamba siya. So let's discuss what is the issue now. Kabalo na takin sa siya. So unsa day na siya? Unsa day na tabo. Gikapoy na daw si Janice man di ay ni. Ang nag-comment. Kapoy na daw siya sig balik-balik.
Nagbiyahe sila. Salamat sa pagpaminaw sa ato ang podcast karong adlaw. Gikapoy na kag balik-balik sa dili ni advice. Ikapoy na siya balik-balik kang Chapel Road. Ay, gikapoy na kag balik. Dili kay kaganahan, kay gikapoy man kaniya. Kapoy na kanta na sige balik-balik nagbiyahe mi. Mao na yang giingon. Oo. Sentiment na niya. Oo, Sige. kang Chapel Road. Unsa day nahitabo di ay? Unsa di ay nahitabo? Please. So ani di ay ni siya. Ang nahitabo man good. Sa ako alam pagkahibalo, dili ko kay wala ko kabalo asa diri sa notes ang unsay nahitabo. Pero anyway, ay tura na. Dara sa nakita na number ako. 4. Oo. So, sa usa ka restaurant, naay usa ka mag-ina. Sa usa ka Hotel restaurant, di ba? Oo. Hotel restaurant to. sa usa ka hotel restaurant, kada mga hotel di ba naman na sila yung restaurant. Naanay public dining area dara. Nagsuroy sila sa kana na location kay mo tanaw sila og concert ni Chapel Road. Mhm. Ang kaning bataan ni usa ka 11-year-old girl mao na ang birthday gift sa iyang parents sa iyahan na mutanaw og concert ni Chapel Road. So kinsa man ni bataan ni og kinsa ang parents. Okay. Kanang dato man guni sila guys. Naa sila sa same hotel incidentally naa sila sa Actually 5-star hotel do to. Ay di ay ba okay. Oo. Dato So, gid sila. Ibig sabihin, si Chapel Road naka-check-in dito at the same time, that 11-year-old girl kay naka-check-in po dito sa same hotel. And they're Oo. eating at the same restaurant. Oo, incidentally parehas sila og hotel nagistayan. Mhm. Kaning bataan ni is an 11-year-old girl. She is identified in the transcript and reporting as the daughter of actor Jude Law. Jude Law is a British actor internationally known for films such as The Talented Mr. Ripley, Sherlock Holmes, and Fantastic Beasts. And the child herself is not a public figure. Her name is not used. So wala ta kabalo kung kinsa ni bata. Kung unsay pangalan na ni bataan ni kabalo lang ta kung kinsa siya. Basta kay anak siya sa isa sa mga pinakasikat na mga Hollywood actors. A-lister. I would say A-lister. So ang parents niya kay katong si iyahang mama, si Catherine, kauban niya sa katong dito nga hotel. Mhm. Ang iyahang dili niya ni asawa si Jude Law kay ex na ni sila. Ang biological father lang sa bata kay si Jude Law. Pero napo siya stepfather who's also famous, si Jorginho, Mhm. a professional footballer or soccer player. Ay napo de siya sa restaurant ato nga time. Aha. First to publicly describe the incident online. Si Jorginho manggod, ang kaning stepfather manggod ang nag-post online. Siya ang nag-post online nga kung unsay nahitabo. So naapod Oo. de sila sa restaurant. Oo. So ang nahitabo, unsay nahitabo? Nangaon sila sa restaurant, nakita nila si Chapel Road na nagkaon po dito. Mao ba? Oo. Unya ang kining bataan ni. Syempre excited ka ayo bata good. Excited ka ayo 11 siya. years old. 11 years old. Oh. Excited kay siya na makakita sa iyahang idol nga si Chapel Road. Moto. Oo, ganing niya. Ato siya dito na city, no? Kay mag-attend siya concert Gani no. ni Chapel Road. Oh. Oo. So, muna, kung nakita niya si Chapel Road sa iyang hotel, unsa di, react di, maluya. No? Unsa di. Pwede po, maluya. Maluya sa kakuan, sa ka-excited na luya. Ay, okay. Pwede po, no. Oo. Onya, niduol ang bata sa table ni Chapel Road. Mm-mm. Sumala pa, ningi-smile ra daw ang bata kang Chapel Road. Niagi lang ba sa table? Niagi sa table para gitanaw kung si Chapel Road bagyud na idol, bagyud na ko na si Chapel Road. Niagi lang siya. She did not speak.
She did not approach. She smiled and passed by. She didn't ask for anything or interacted in any way. Oh, she didn't pass. She only passed by. She didn't do anything. She smiled. So, kuan ni siya. Walay video ani guys. Kuan lang ni siya. Account lang ni siya sa. He said, she said. Oo. Diba? Account lang ni siya sa stepfather who posted online first of the incident. Mm-hmm. So according to the parents, Chapel Roan did not notice the child. So moto ni balik na siyang table lang bata. Wala gani lain na hitabo, ni smile lang, ni agi lang. Unya pagkahuman naay dako kayong security guard na ning duol sa ilaha sa table. Mm-hmm. Unya giistoryahan daw. Account ni sa side nila bata, Sa ni side 11-year-old sa bata. child. Oo, side account sa ni fan. nila. Oo. Sa stepfather nga si Georgino. Correct. Gistoryahan daw sila in an aggressive and intimidating manner. Accused the parents of allowing the child to harass or disrespect someone. Hala, namasangil ko no. Oo. Mm-hmm. So the parents, niingon pa sila nga ninghilak daw ilang anak. Kay Kung doolon kag security guard niya perting dako, adi ba ka muhilak? 11 years old ra ka? Muhilak ka, oy, wapay nahitabo muhilak na kadaan. Oo, in an aggressive and intimidating manner pa jud daw ang pagkaistorya. Mm-hmm. Na-trauma siya sa situation. May I help you? Na-trauma siya. Unya, unsa naman ang security guard daw, kuno, acted without provocation. Kaya wala gani nahitabo, no? Siya gani ni approach Oo. sa table. Siya ang ni approach sa table. Oo. Unya, ang pamilya sa bata, niingon sila na ang guard dili daw security sa hotel. Ang hotel staff later confirmed this according to the mother nga dili daw to security sa hotel. So, ibig sabihin security to ni Chapel Roan. Mo na ilang ginaingon. Murag mo na ang pasangil kay dili man ka security guard sa hotel, kakisa kang security. So ang ilang gi-allege is security ka ni Chapel kay dili mo ka security sa hotel. Ana, murag ingana ang ilang pasangil. Unya karon, nag-viral man na ang post ni Georgino. Oo. Ang famous footballer nga stepfather sa bata. Okay. Nag-viral na siya all over the world. Dagan kayo nag-hate kay Chapel Roan. Dili day kaganahan. Hate. Na. We hate you. Dili day kaganahan ng mga bata ha. Unya karon kay daghan na kaayo ang mga memes ba. Every time an 11-year-old approaches Chapel Roan. Napo ko gisend sa imo na meme oy. Katong ano siya nga, I bumped into Chapel Roan at Target and said what's up and she shot me in the chest with a rifle. Daghan kayo mga ingon ana nga variations ba? So Moto. allegedly si Chapel Roan nag-respond siya. Kita ka sa video sa iyang response ana. Wala ko nagtanaw sa video. Kita ko nga naay video pero wala na ko gitanaw ang video. So iyang kuan dito gipagtanggol niya ang sarili oy. O alangan, Mm. ikaw good. Niya ana siya nga wala siya kakita atong babae katong mama, wa po siya kita atong bata nga 11 years old. Niya no one approached or interacted with her. Wala man na pasangil di ba nga naay ni duol sa iya ha. Wala man dili man apil sa pasangil. Nga naay ni duol kuno sa iya ha. Dili na apil. And then she did not instruct any security guard to confront them. And the guard was not her personal security. So deny niya ang everything. Oo, sumala Mo pa. na ang nasa video. And ana pa siya sa video, I don't hate children, my God. Ano siya?
ana siya. Pero it is known daw ko, no? It is known nga dili siya gusto mag-interact with fans outside the performing stage or whatever. Kana kung wala siya ga-perform, known na siya nga dili daw siya ganahan og ingon ana. Bantog siguro nga ang ana na lang yun ang ilahang pag-allege nga security na nimo Chapel Oy ana ila jong gipasanginlan kay na siya history ana, and I will get to that later. We will break it down actually katong iyahang viral moments tong 2024 about her calling out fans nga dapat dili daw moduol sa iyaha ana good. Anyway, actually naay nagpost sa Reddit na imong gisend sa ako 'di ba? Na kato mismong security nag-speak out siya sa Instagram. Ang pangalan niya si Pascal Duvier, Duvier or Duvier, whatever if you're French. So, nag-deny siya nga part siya sa security ni Chapel Roan. So, dili kuno siya security ni Chapel Roan, pero wala niya gi-deny nga naay altercation na hitabo. In this response niya sa Instagram, while I'm reading right now, wala gyud niya gi-deny nga naay conflict na nahitabo. So meaning tinuod tong giingon ni Georgino, tinuod to ilang gipasangil nga naadyo ni duol sa ilang large male security guard nga nagkakos og paghilak sa ilang 11-year-old daughter, di ba? Tinuod to siya ka wala man niya gi-deny diri sa iyang Instagram post, but what he's denying here is that he is part of Chapel Roan's security. Okay? Ngano nag-ingato man siya, wala niya gi-address ang mismong altercation kung nganong nag-ingato siya, nganong giduol niya ang pamilya in an aggressive manner. Ang iyaha lang, dapat yun in the first place. Oh. Okay, go. Ang iyaha lang giingon. Ang iyaha lang giingon kay dili ko security ni Chapel Roan. Mura gani gihadlok gani or gibayaran pag-post nga dili ka security ni Chapel Roan ha. Ano ba? Kring, sayon lang ba kayo mo ingon no nga, pwede ba ya jud to possible man jud nga appeal siya sa security detail ni Chapel Roan at that time. Kay kuan ba na nabayay mga artist na sila'y one bodyguard na permanent, and then naay temporary bodyguards na kanang per event kanang hired per event lang. Pwede ba ya na kring? Pwede ba ya na? Oo, na may mga ingana, uy. 'Di ba si ano sa tawag ani? Si Kim Kardashian is known to hire bodyguards if na additional kung na siya travel anang unfamiliar nga country ana good. Pero nagid siya kanang permanent niya nga bodyguard sa home o sa kanang usual niya nga workplaces ana na kuyog-kuyog niya permanente na siya normal kauban. Naapod siya katong mga kauban nga kana lang na event i-hire niya ana sa kuan. Keeping Up with the Kardashians. I'm just telling you that to give you context na ana jud ang ubang artist nga especially now ay dili at the time ba, especially at the time when adi siya concert anang gabi una si Chapel Roan, meaning she hired extra security kay naman siya concert, 'di ba? It's not impossible, and it is possible nga kani si Pascal kay part yun siya sa security detail, maybe not for Chapel Roan directly, pero basig part siya sa security sa event. Ana god. Pwede man guni mo ingnon in a vague manner na I'm not part of Chapel Roan's personal security team. Pero basig appeal jud siya sa security team sa event. 'Di ba? Pwede ang wording ba, the language used in the Instagram, pwede man na siya nimo i-tweak nimo gamay para dili kaayo mapasangin lang si Chapel Roan. Pero pwede ba yan na? Pwede man na may tabo. It's not impossible. Kaya ngano in the first place, ngano mo duol siya sa table? Ngano, for what? Niya ang earlier interaction, niya ang earlier interaction, kini duol ang 11-year-old child dito sa table ni Chapel Roan. So what is we now have the effect, kay katong siya, na niduol siya sa table sa family, katong sa 11-year-old. What was the cause? The cause and effect. The cause is the scene that happened earlier. Nga niduol tong 11-year-old sa kay Chapel Roan. That was the cause. And now we know the effect.
So pwede ing ana. Unsa day ang laing reason, di ba? Gihimo man tanin yung bugo oy. Gani no. Gihimo tanin yung bugo. Dali. Kabalo ba ka Dali. in that night pagka concert jud ni Chapel Roan kay syempre normal lang man na, no, pero mag-thank you man jud ka sa imong staff. I would like to thank my staff, the crew behind this event, this concert. Without you and my security, thank you. Ana gid siya dito sa kuan sa concert. Napa siya special shout out sa katong mga security na siguro apil siguro aniin kadtong naghimog scene dito sa restaurant. Wala ta kabalo kay gidinay na baya yun nila. Pero pwede ba ya not on paper na appeal siya sa personal security team ni Chapel, but maybe he's really part of the security sa event. We can never know. Wala may ebidensya. Wala po sila But giingon or whatever. But what's real here, what's the fact is na nay tabo na escalation na tabo dito sa hotel restaurant. Wala niya gidinay sa Instagram post, so na tabo. So there is like a confrontation that happened. Wala lang takabalo kung unsa jud ni siya nganong niduol jud siya sa table. So I'm guessing dili man tabugo, you know. Mo lang. Ang pamilya wala na lang ni attend sa concert ni Chapel Roan kay nang luod na sila. True. Nang luod na sila dili og kabalo ba ka Kring? Na-mention man yun nimo, di ba, nga si Chapel Roan, she is known to call out fans na moduol sa iyaha whenever she's not on stage or kanang dili siya on ba, dili siya in a kung napay switch nga on ko karon as a performer or off ko karon I'm a human being. Marag ana god. On off switch. Kung dili siya on, bawal do siya duolon. Dili siya gusto duolon sa iyang pagkaingon. Naingon na niya sa una. Oo. 'Di ba? Nakita na ko ang video, the full video of that. Si Chapel Roan nga nag-statement dito, nagstorya siya sa video nga. Ana siya sa video. If you saw a random woman on the street, would you yell at her from the car window? Would you harass her in public? Ana siya. Would you go up to a random lady and say, "Can I get a photo with you?" Would you be offended if she says no to your time because she has her own time? Would you stalk her family? Would you follow her around? And she also said that just because being a celebrity means people will sometimes display crazy behavior towards you doesn't make it okay. She said, "I'm a random bitch. You're a random bitch. Just think about that for a second. I don't care that this crazy type of behavior comes along with the job, the career that I've chosen. That doesn't make it okay. That doesn't make it normal. It doesn't mean that I like it. I don't give a fuck if you think it's selfish of me to say no for a photo or for your time or for a hug. It's weird how people think you know a person just because you see them online or listen to the art that they make. That's fucking weird. I'm allowed to say no to creepy behavior, okay?" Ana siya. Sure. Katungod na niya. Pero katungod na niya Kring, pero pangit gud siya. Dili na siya kailangan i-post. Di siya kailangan i-post. Pwede magug ka mag-no privately and politely. Kutay na mo duol sa imuha. Magets man pud nako kung anong i-post gid na nila kay para makayabalo ang tanan na kung makit-an ko ninyo in public ay kunin yung duula. Ana. Pero who made you, who kana helped you rise to the top, bitch? Hey, bitch. Wala ko yung masulti, ana. Dili man niya makuha ng fame niya karon kung dili tungod sa iyang fans. The least that she can do for them is whenever they come up. Ako alang niha. Namang gud ko'y bias, guys. Na ako'y bias. Ani ni siya, guys. I would like to kanang call back to a very old issue. Si Evie Oddly, wala mo kailaan ni. Si Evie Oddly, guys, kay winner na siya sa RuPaul's Drag Race Season 11. Okay? Na mga Nadaog na siya. nakailana sa iya ha. Okay. Pero
siguro nag-ingon lang ko kay basin lang wala, pero basig na salamat nakailan mo sa iya. Anyway, si Evie Adley nadaog na siya tong season 11 RuPaul's Drag Race. Kapag winner man gud ka Kring, maapil jud ka sa Work the World Tour, sa mga drag con, meaning na kay mga opportunity to tour the world, mag-perform, ana god makakwarta, and then meet and greet with fans. Ing ana good Kring. Tapos nag-post siya sa Twitter in after a few months nga nadaog siya sa RuPaul's Drag Race na season 11. Nag-post siya sa Twitter, ano siya, imagine that you're a very passionate chef who landed your dream job at a prestigious restaurant. Imagine that you just spent a long day on your feet cooking for people who pay you because they appreciate how your food tastes. Now imagine that you walk out of the restaurant and are met by a mob of people who love your food and ask you to cook for them for free and without any ingredients because you just used them all. This is why I refuse to take pictures after I finish a show. Don't be selfish. I like to surround myself with passionate and empathetic individuals, so in case this message ever gets misconstrued by those who would rather write me off as entitled than a human with human needs, I love my family and I love my fans. The rest of you can go eat a baby. Ana siya sa Twitter. Dili na ko mag-gets ang iyahang analogy about the chef. That's not the same. Then, si Bianca Del Rio, guys, one of my favorite drag queens. Mo niya kung ginaingon sa inyo nga bias na ako. Reply siya atong nga tweet ni Evie Adley. Ana siya na, it's only been a few months, parenthesis, sa iyang pagkadaog sa RuPaul's Drag Race. Ana siya, it's only been a few months. Good luck, bitch. Ni ana siya. Tas ni ana si Evie nga, which is why I put this out here now. I don't care how anyone else deals with fame, but I have very real boundaries, so I have to be a bitch who sets the precedent of reminding people we are humans, then so be it. Ni ana na put si Bianca nga, like I said, good luck. Yan na lang si Bianca, guys. Ana si Evie, I don't need luck. I've got the nerve to do things on my own terms, which is apparently uncommon. Ana po si Bianca, ni-reply siya. After reading these tweets, I can agree you do have a lot of nerve. Ana si Evie. With thumbs up and lips emoji. Oo. Yan, ni ana si Evie nga. Someone has to. The last queen who had this much nerve now wastes it trolling Twitter. Kinsa So, ka na yung nag-shade siya. pasabot? Si Bianca, kisa di ay. Niya karon si Bianca ni ana siya. I wish I could troll more, but a fan just asked me for a picture. Be right back. Niya na siya. So, mo na ilang exchange sa Twitter. Naay nangutan na kay Bianca kung unsa yung reaction atong ilang Twitter spat, ilang Twitter nga mini away ni Evie og ni Bianca. Di na nako dibasahon ang tibuok niyang answer sa interview, pero ni ana siya nga mind you, kani si Evie Adley, guys, successful man siya nga drag queen. Naman siguro gyapon siya gig. Pero let me tell you something. Kani si Bianca is the more successful, one of the most successful drag queens jud na mainstream na gyud si Bianca Del Rio. She has been hosting the Pit Stop sa YouTube for how many years na, and she's constantly on Broadway. Basta daghan kayo siya gig, guys. Constantly na siya show sa UK, na siya show sa Europe countries. So one of the most successful drag queens yun si Bianca Del Rio. Compare and her ni mo kang stand, Evie Adley kay murag dili kaayo siya mainstream, wala kayo kay madunggan about sa iya. Bisan pag sa mga fans sa Drag Race, wala kaayo yung madunggan. Dili about kayo kay- siya talked about. 'Di ba? And I'm just saying, and this is my personal opinion, si Darling ning opinion, nga siguro ang longevity nimo sa industry would depend on your interaction sa fans. Let's say given na nga dili gyud ganahan si Chapel Roan na duulon siya kapag dili siya naka-perform or what kanang na gusto niya na ay time na tama nga time na duulon siya na po'y tama nga time nga dili siya duulon. Marg ana iyang gusto ipasabot. Pero para sa kuha, it comes with fame. Di ba gigusto man na nimo? Kabalo ba ka sa historia ng Chapel Roan? I've seen one of the documentaries. Desperate na siya. Na-documentary si Chapel Roan?
Daily good YouTube documentary lang good uy. Unsa man ka? Kanang murag breakdown lang ba? Kaya ang ako man kong algorithm sa YouTube kay kanang the Beckham feud niya 1 hour long na siya. Sunod na po the Chapel Roan niya. Sunod na po the Olsen twins. What 1 hour mga ana good. Pero anyway, kanang desperate ba na siya masikat kring. Grabe gyud halos kanang mura na siya makiluoy kulang na lang ibaligya niya ang kaluluwa. Mao ba? Ana good. Oh, grabe gina siya ka-desperate masikat. Kapila na siya nag-try, kapila siya nag-front act, kapila siya balik-balik og perform, nag-send og demo. Wala jud mo kuan sa iya, di gyud mo patok. Di jud siya mo patok hantod nga ni abot gyud ang iyang time nga ning sikat siya nya karon ing ani iyang demeanor towards fans. Murag na question lang nako. It comes with fame man. I know imuha ng karapatan, imuha ng sa tawag anak rin sa Bisaya. Katungod Imuha gani. ng katungod, imuha ng katungod, karapatan, imuha ng sa English, bisda academy na ni. Katungod, karapatan. What's in English? What is it in English? You're right. Oh, you're right. This is your right, 'di ba? To feel how you feel. Nga dili ka gusto magpa-picture, dili ka gusto na imong duol fan sa imuha mag-hug, dili ka gusto. Pero you asked for fame. And with fame, unsa di ay? Mao na Unsa ni di siya ang na ang mga fans nganong dili sila ganahan. I mean, sige, dili sila ganahan, kapoy sila, wala sila yung mental energy. Pero dili ka mag-expect na ganahan pa sa imo ang mga tao na dili ka mag-expect ka og backlash from people. Oo. Kung tayo mo ingon ka nga dili ko magpa-picture, fine. I-tweet or i-post sa Instagram, fine. But Sure. naadyoy mo, naana po yung opinion na pud na. Naana po na mo backlash sa imo, naana po na mo comment. Ha, di ka ganan magpa-picture. Kisa di ang nagdala sa imo di sa imuhang mainstream pagka-mainstream karon sa una hindi ra man kang artist karon mainstream na ka kisa nagdala sa imo di ba fans buy-buyon ka. Naagyo yung ana kauban na sila. Ug dili na nimo makontrol Chapel dili nimo na makontrol. Ug isa pa maski pagkasab-an nimo tanan tao nga dili na mo duol sa imuha, somehow one way or another naa jud na mo duol sa imuha. Naa jud na mo duol sa imuha. Labaw ng mga bata like this girl right here. Oh, mabiktim na pud nimo. Wala medyo mo tuo ko nga naa jud ni dili ko mo tuo nga dili jud part sa security ni Chapel tong naglabas og statement sa Instagram. I feel like siguro naa jud to siya kuan. Gibayaran to. Kay no, oo or ambot oy basta na ko yung feeling unsa day nahitabo before, like right before the altercation, unsa day nahitabo. Dapat di ba ni duulang man ang bata sa table. So what happened after that? Giduulan sila guard security guard. So why? Alangan magbugo ta. Di ta kabalong mo basa, walay social cues, walay kuan. Buang, di ba? Ayaw mig ilara Chapel. Nya naadyo siya history nga rude yun siya kring. Rude yun siya. Kaya kita ko video karon lang upon my research. Kita ko video rude kay siya. Niadto siya red carpet. Ambot unsa to nga event. Basta na mga photographers perting daghana. Chapel to the right, Chapel to the left. Look, Chapel, look. Nagana mga photographer, di ba? Syagit-syagitan man nilang artist niya. Siya dito kay nag-post Vogue kay siya dito. Sa mga listeners na to, imagine na lang na nag-Vogue kung model. Ganana siya dito. Ganana. Yeah. Ang isa ka photographer kay siguro na siya ka samok nga isa pa ka photographer ba gisyagitan niya shut the fuck up murag ana niya isa ka photographer ba. Oo. Ang photographer ang giingnan, another photographer ang giingnan, photographer to photographer. Yes, tapos kabalo ba ka mura siya buang ay si Chapel kita ko sa video. Ano siya, you shut the fuck up. Yun na siya kalit kring. Not me, bitch. Ano siya. Di man ikaw ang gilabtanda. Di man ikaw ang gilabtanday. Lain lagi siya. Mao ba? Lain lagi siya. Lain siya bitasan kring. Bago pabaya ka na artist day. Dili ba ka record breaking. Dili ba ka na Spice Girl or Britney Spears, Michael Jackson, Mariah Carey nga maskin sa ilang buhaton dili na maguba ang ilang legacy. Di ba? Up and coming raman ka, day. Dili man ka ingon nga, dili pa ma-tarnish yung reputation. Pwede pa jud ka ayon na i-tarnish ba? Especially now, na ay bagong issue. Maski pag naglabas tog statement ang security nga,
nging deny siya nga dili ko apel ani nga security ni Chapel Ron ay di jud ko motuo ana unsa di ito bugo asad sa mga tao yung motuo ato Ako motuopod ko nga na siya. Tungod lang kay naana siya history. Nga dili siya gusto magpa-picture. Nag-post siya ba sa unang panahon. oh Kabalo ko Oo. ana, wala ko'y alam kang Chapel Roan but I know about her history. So, that di ba? says a lot about Chapel Roan. gani so kuyo kaayo no di ba nya dawato ninyo guys kung masikat gani mo naa jud nay mo duol makontrol day na ninyo sa day robot dili man ninyo makontrol din ninyo ang tao. Pwede magbutang ka sa imuhang agtang o kanang masking tape gani nga naay nakasulat nga don't come near me. Don't look at me. Or kung dili kay di man di siya gusto interaction si Chapel ba? Gani no. Nag-post ba siya? This is not kanang kuan kanang allegedly chismis. Dili uy siya mismo nag-video jud siya niingon siya nga do not kuan kanang don't sa to yung giingon oy exactly ano siya na Nana it siya doesn't history. I don't give na ano siya I don't nag-post. give a fuck if you think it's selfish of me to say no for a photo or for your time or for a hug. Mag-no jud siya sa imuha. So kabalo man di ita o kabalo man di siya. Kabalo ang tanan. Nga di siya ganahan anaon. Nganong ni kaon siya dito sa restaurant na I'm sure na siya sa suite kay kwartahan na baya siya karon, di ba? O di man She's day siya very magpadala famous. no sa room service. Pwede yes, correct ko. Kabugo ni mo Chapel. Bugo kasi Chapel. Pwede man kaday magpa room service. Mukhaon di ka CR. Buang mo di kasi yung balay. Ayaw kog ana at Chapel maglagot ko sa imuha. Di man di ka gusto na mo duol sa imuha. Gani gibuhat ang bata. Wag gibuhat ang bata ni duol. Murag ka ng confirmation sa ay ba visual confirmation murag ana lang gibot sa bata. Si Chapel ba jud ni in her eyes mao lang gito yung gibot nag-smile lang siya guys wa siya gibuhat wala siya nagstorya mismo si Chapel ni ingon nga wala gyud do siya kita sa bata ha So mahala there's no pa. denying there's no di na gyud siya statement na video ni ingon siya nga wala gyud do siya kita sa bata So meaning mahala pa wala gani gyud niya gani. Wala gyud. oo Oh. og ang parents po ang niingon na wala gyud gibot ilang anak ni dool ra daw og ni smile. Walay interaction, did not ask for a photo or anything. 'Di ba? So dili di ka gusto doolon day. Nganong naa ka diha nagkaon sa restaurant kabugo ba? Di man di ka gusto magpaduol. Ayaw pag adto sa public places. Nung mo ka sa public places. Kani testingan jud nimo asa kutob ang tao. 'Di ba? Kung ikaw ang dili gusto magpa-picture, mag-grocery ko sa J-Mall B. Tanga man day ka. Lagot ka ayo ba? Naunsa man ni? Gisaway Ayaw na ka ni pag-ihala. Janice dere sa chat oh. Unsa daw? Unsa chat sa Facebook? Sa Asa siya sa nag-chat? YouTube. Wala lagi ko kita sa iyang mga comment lagi. Nga naman na. Sa YouTube. Ay, kailangan din ako i-click. Good morning Ay. pod kang expaggetting pababa. Alo, salamat. Spaghetti pababa, oy. Good morning. Uy, salamat pod ka, May. Kameya. Kay Maya sa pag-attend sa to ang live stream, live recording. Salamat. Pero 'di ba, kauban man gyud na, guys. Kauban man gyud na. Naman gani ko yung friend nga dili artista pero sa kasikat niya sa Davao City daghan kay mo appear. Dagag mo appear sa iya ha. Si Ryan ba? Ay, tama Vlogger. pa dyan ko. Akong ginaisip siya mo. Tama, gini ay. Siya gini ay. Daghan kay siya kaila, guys. I Daghan see siya him kaila. everywhere. Oo, maski asa mi mo adto, malagpot mi diri, manglaag mi diri, nanapod siya kaila diha niya pag miadton mi diha, nanapod siya kaila diha. Maski asa mi mo adto na siya kaila, di ba? And he's never rude. Iha jud tagdon, kadali ra man way hilog musta man ka vibe, appear, humana, move on. Mm. Oo. And I've seen local celebrities sa ato ang side, di ba? Nakita na ako si Sherina Balls, nakita na ako si TG, nakita na ako, isa pa man ako nakitaan. Na ako yung na-approach. Mo entertain man sila. It comes nisuroy man gud ka sa public. Naglakaw-lakaw ka. Naglakaw-lakaw ka sa mall. Gago man di kag maguna-una kag walay makaila sa imo way moduol sa imo ha.
Kabalo Bugua, naman ka na sikat ka. Kung dili ka gusto Gani. magpaduol og tao, ayaw pag adto public place. Kung moadto ka public place, just get ready. Kabalo ba ka? Mo ni mong buhaton chapel pero dili ni mo ni ma-achieve kay dili man ko kayong anak ka dato. Si Michael Jackson, sultian ta ka ha. Kay syempre na magid siya boundaries gihapon. Pero dili siya gusto maging rude siguro, 'di ba? What he did is what he does kanang pag gusto siya mag-grocery good kring. Gusto siya kanang mag real people experiences. I-rent niya ang tibuok place. So for example, kung gusto siya mag Walmart, mag-shopping, rentahan niya ang Walmart for 4 hours. Pa-close niya. Siya lang exclusive musulod. Tapos katawanan kay na siya kring si Michael Jackson. This is real ha. Kanang mag-hire na ihang team o kanang mga kunuhay, mga shoppers. Tapos kanang mag-agi-agian lang siya, di siya tag doon. Oo, loy kay siya kring. Luya Loy niya. kay siya. Oo, kanang mga shoppers nga kunuhay na i-cart, ni mga kids, ano. Pero instructed na sila nga dili god pansinon si Michael kay para maka-experience daw siya nga kanang mag-grocery nga kanang wala doy nakailan niya. Normal person grocery shopping. Luya pa Oo, day. tinuod na siya. Nalingaw ko sa mga, dagan kayo fun fact si Michael Jackson ay malingaw jud ko. Anyway, dili na nimo ma-achieve chapel. Dili nimo ma-rent ang hotel restaurant for 4 hours. Dili na nimo mabuhat. Kaya wala kayong anak nga money. You don't have that kind of money. No. Let me tell you. Si Michael Jackson, masking patay na siya, he's earning billions. Still. Kaya daghan kayo siya catalog. Gipalit ba niya, including catalog ni Eminem. Ay, di ay ba? Oh, siya tag-iya. Ay, wala ka pala. So, 'di ba, dili na nimo ma-achieve chapel ay dili na nimo ma-achieve kay kuan kay pero kabalo ba kasi Michael Jackson another deep dive man yun, pero he's one of the most kung kabalo lang mo, and there's an upcoming film ni Michael Jackson, I recommend you watch it. Sa mga bashers ni Michael Jackson, still watch it. Enter the cinema with an open mind. Tapos kuan kanang itanggala sa tanan allegations sa imong brain and then watch it from the perspective of katunga film kung unsa si Michael Jackson. For me, sa kadaghan akong documentaries na gitan-aw about sa iya ha, he's the most down-to-earth celebrity that I've ever kanang known. Kanang kuan kay siya kring. Basta di na ko ma-explain, basta kuan kay siya. Mo ba? Ano, Nabi na siya mga allegations na motoo ko, pero that's not what we're talking about right now. Oo, that's not what we're And talking also, about right now. Darling does not like hearing about me believing those allegations. Correct kong. Pero I believe you that Michael Jackson is innocent. So unsa man jud ako ang biliban. Wala ka balo. I don't know nothing. I don't know nothing about nobody. Delete me from this Mo gani. conversation. Pero ang atong istoryahan man good kay kung di ka gusto makita in public, rent the whole place. Di ba? Nya dili na nimo ma-achieve chapel, no. Ayaw na lang You gawas just kay kung dili ka gusto ma-approach. Buwang na ka. Mo gani buang man di siya sa ilang balay. Buang siya sa ilang balay kring. Sa tinuod lang gyud. Storya ta kadali binakita nimo ang kuan ang body cam footage ni Justin Timberlake. Ay, kita ko ato. Oo. I'm here for the Katawa ka- world tour. I'm here on a tour. Di gusto niya wala mong pakialam ang pulis kay gidakop siya guys mo nitong among gi issue sa inyo sa una sa in one of our past episodes na nadakpan na po si Justin for DUI. Nastoryahan na to na guys. Oh, driving karon recently na-release ang body cam footage sa kato nga incident. katong arrest, Oo. katong driving under the influence of allegedly alcohol. So, nakatawa ko siyang kauban, nakatawa ko kay Justin kay gusto niya i-impose, gusto niya ibalik-balik yang sulti ang world tour, na si Justin Timberlake siya, good. Pero wala joy pakialam ang pulis gani guys. Tapos katawa ko sa iyang kauban na babae. I don't know who she is, pero nganong kauban sila, we don't know. We don't wanna speculate kay basi masuko si Jessica Biel sa ato Pero nakatawa ko siya kay please, siya kay murag gihangyo niya ang pulis gani kay di man jud mo dili jud mo kanang mulihok jud ang pulis ba nga kanang
tagaan ko silang chance. Dili jud ang pulis niya. Ang babae nakatawa ko siya, please, you love bye bye bye. You love sexy back. That's desperate moves. Unfortunately, wala ko kakitaan nga part da. Pero to be fair, kung ako ang pulis, gingnan ko, you love sexy back. Tagay kong ticket, be. In one of your shows. Pasayloon ticket. Nakatawa ko sa babae, please. You like, bye, bye, bye. You like sexy back? Ay, you loved it. You loved it. Nakatawa ko sa ilang giingon. Anyway, mo to naabot na po ta kay Justin, no? Tabian ni si Darling. Dagan pa man kong nabalaan, guys, pero inahinay lang ta. Kay, wala man tayo unlimited time, no? So, dirira ta. Sa may yung reaction? Ako, ang reaction ako, no? Hater ko ni Chapel Ron. Katulang na incident. Kanilang na incident niya. Wala pa dyan ebidensya. Kung sa katinood, he said, she said lang pa dyan. So, onya, kay dili man ko fan ni Chapel Ron. So, onya, based on history, ala ka no, hater ko ni Chapel Ron. Dili man ko moingon nga. Dili ta hater, pero dili lang taganahan sa iya, ha? Lahi man tong hater kay kanang, kuan man jud kanang, pero okay lang. Pwede ra ka wala, good na. Pwede ra ka wala sa mong kinabuhi. Murag dali ra mo tuo nga tinuod gyud ang nahitabo na dili gyud siya ganahan magpa-approach. Ingon pa ni Maya kay arrogant siya. Tinuod. Tinuod. Oo, tinuod. Siguro lang. Pero motoo ko. Mutuo ta ay kadagan yag video gipang release. Don't fuck with me, bitch. No. Not me, bitch. Shut the fuck up. Gingnan niya ang photographer. Dili gud ang kasturus photographer. Katawa ko ato ay. Maldita kay siya, hadlo kay siya gnongkring. Hadlo kay siya gnong murag gisigahan murag ka ng mama gani ka ng padung ng mga lata. Oh, yan no. Grabe, suko kay siya. Bago pagani ka, dili pagani ka kaayo sa bagay, sikat naman ka pero kanang dili pa sikat siya. siya cream pero she can come and go. She will be forgotten. I mean, I don't even know her songs. Yeah, and I don't wanna know. I don't Pero know basig, either. kay karon manggod sige tag ka ng kuan, mention ni Chapel Ron. Basig manggawas na sa atong feed. Ala oy, kapangit pod nimo. Chapel Ron. Wala na sa algorithm. So muna to guys, sa reaction ninyo naglagot pod mo. Dili man ni siya, wala mi nag-invite na mag-hate mo, pero usahay man gud na ay mga times na uy mahala sa gasolina, uy mahala sa kuan crudo, mahala sa diesel, mahala sa daghan ay mag-hate kay Chapel Ron, mag-hate ana mangingana good. Sometimes hate energizes you. That's why the anger is addicting because it energizes you. It gives you adrenaline. Yes. Diba? Yung ana. Oo. Hala, ana si Maya, siya, di pa gani siya Michael Jackson level. I think nobody can reach the Michael Jackson level of fame. No. Never. I think. Never. And in the next episode, we'll talk about one Spice Girl. Dili ang tibuok Spice Girls. Pero in the next episode, storyahan na to si Victoria Beckham. And her feud with her daughter-in-law, nga billionaire. So we will talk about that in the next episode. So abangan na ninyo, okay? So diri na takutob. In the meantime, shout out sa ato ang mga commenters sa previous episode nga energy saving tips. Daghan naitulo ka book. Daghan na sa ato sa amo. Naitulo ka book nag-comment. Ay, nabasa na di last time ang isa, so duha na lang. Ana si Nathaniel Blank, hagkot. Nag-mention man hagkot. Bis the academy na to na. Oo. Hagkot. Unsa man gidi ay ng hagkot. Ana siya, para nis mag-asawa. Kanang maghag, dala koot. Hello. Huwag yun siya batasan, guys. Si Nathaniel Blank. Delete me from this conversation. O sige, kuot ni mo di Nathaniel Blanc. Imong lubot. Anyway, ay comment rin si Michelle. Ano siya? Nga, wow! Grabe no, dako gyud og ma-save sa EV. Diri sa Europe, dapat sa 2030 ang tanan nga sakyanan EV na puhon. Na sila balaod ana. Ay, may face okay out tanan. kaayo.
Murag China krino, ang China good kakita ko ka ng video nga puros halos EV na sila, walay gasoline stations sa ilang major cities, halos wala na gasoline stations, kabalo baka halos charging stations na tanan ang parking nila. Yung ano kuya sa Amazing. China no. Na-amaze ko. Grabe. Ana si Michelle nga tibok kalibutan affected na gyud sa OPH. Nya ganina nag-uisip ko unsa kaya ng OPH, only fans. Kay PH man, only fans. Pero naisip na ko, ay, oil price hike day ang pasabot. Oo. So, hope maundang na ang war. Mauna. Bitaw, tanan man ta gustuan na. Kisay nag-ingon nga pwede sila mag-war. Wala ko nag-ingon nga pwede. Wala sad ko nag-ingon. Nganong Wala man na nanghid. unsa man na ilang giawayan? Istoryahan ninyo na og tarong. Oo. Pwede pa ta magkuan. Comment lang mo diha kung nananghid ba si Iran o US sa inyo ha, kung mag-war sila. Comment lang na ninyo. Okay, guys? Shout out sa ato ang mga donors. Or salamat kaayo sa inyo ha. Pati po sa ato ang mga listeners sa walang sawang pagpaminaw. Hala, oy. Consider supporting us by donating or buying some of our merch. Hala, nakalimot na po ko sa affiliate link pa sa mukha eh. Just go to diliniadvice.com. Follow po sa amoa sa Spotify, pag-subscribe sa YouTube, i-share ni nga episode kay para daghan og makabalo about sa situation ni Chapel Roan. Sige, bye guys. Dili ra ta kutob. Bye everybody! Kung nalingaw mo, consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-follow or subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa imong paboritong podcast app. Dili ni advice! Kung naamoy mga storya, topic requests o pangutana, send them in. For submissions, ads, sponsorships ug uban pa, adto lang sa diliniadvice.com. Kung ganahan mo donate whether one-off or monthly, nami QR codes for GCash ug coffee.com diha sa website. Napod mi mga baligya nga merch sa among store. Just go to diliniadvice.com and click the store tab up top. Yeah, maura to guys. Daghang salamat sa inyong suporta. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart. Bye! Bye, people!